Igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 26 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya nakita sa ikapito nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 19. Human sila makakaon mingon sa Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Sa Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga nating karnero. Unya mingon usab sa Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, at imana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutan naman siya ni Jesus sa makatulo, kung siya gihigugma ba niya? Og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batan-on ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo. Og dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.